Gipaubsan sa Motorized Tricycle Franchising and Regulatory Board sa General Santos City ang minimum fare sa tricycle. Saruntang dugang detalye sa live report ni Abby Caballero. Abby? Sara, girekomenda sa MTFRB ang 15 pesos nga minimum fare sa General Santos City gikan sa 18 pesos butang gialmahan sa mga tricycle driver. Gikan sa 18 pesos nga minimum fare sa General Santos City, gipaubsan kini sa Motorized Tricycle Franchising and Regulatory Board sa 15 pesos. Sumala sa chairman sa Committee on Transportation kaniadtong June 2022, kanus agi apurbahan ang 18 pesos nga minimum fare anaa sa 70 to 80 pesos ang presyo sa gasolina. Busa karong anaa na lang sa kapin 60 pesos ang presyo sa gasolina, angay lang matud pang paubsan sab ang plitihan. Human giaprubahan sa MTFRB nakasalang na kini karon sa sesyon sa Sangguniang Panlungsod. Then babalik ulit to sa Sangguniang Panlungsod for second reading and third reading, and then we will publish of local circulation. Ang mga tricycle driver di gayud uyon sa maong rekomendasyon sa MTFRB. Unya kung pababa ang plite, unya ang gasolina sige pataas-pataas. Paano kami mga driver? Dili unta nga ipito ng mga driver sa plite. Ana kay na Pahit kayo ang driver yun, sinod lang. Sa ingana na pamasada, 15 pesos ang pamasahe, pahit kayo. Ang gasolina, taas, ubos. Ang kwanta na, maintenance na lang nila na. Kung 20 na lang nila itong pera na. Busa, dunay ipahigayong hearing ang Committee on Transportation sa Pebrero 8 ug Pebrero 13 asa abli sa tanang buot Mutambong. Papatawag natin lahat ng mga sectors, especially yung sector ng mga estudyante, Consumers Welfare Council, yung mga mahilig mag-comment sa Facebook, no, about tricycle, especially media also, no. Everybody is invited to hear yung mga sentiments nila towards this issue. Sara, lakip sa ginahan ay karon sa Committee on Transportation ang posibleng silot sa kung kinsa man ang tricycle driver nga musupak o galing maaprubahan na sa Sangguniang Panlungsod ang bag-ong minimum fare. Sara. Daghang salamat, Abby Caballero.